Usa ang mall dinis Dakbayan Sugbong nga napilian sa Commission on Elections din ibahigan ang voting simulation sa Dibuknasod karong Sabado. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Laanimuon karong Sabado ang synchronized simulation mall voting nationwide sa 5 ka mga lugar diin ang 4 nining himuon ngadto sa kauluhan o ang usa dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Gikatakda nga moabot ang mga opisyal gikan sa Comelec Office in Barangay Affairs, mga opisyal gikan sa nagkalain-laing buhatan sa Comelec Inbank o gubang mga opisyal sa nagkadiyang ahensya sa gobyerno. Matod ni Omar Sharif Mamalinta, tigpamaba sa Cebu Provincial Comelec. Mutambong usab ang Citizens Arm sa Comelec ang sisimpel gubang sektor. Iyang gipasabot nga pamaagi kini aron pagsuta kung epektibo ba ang mall voting. To be able to determine whether ang mall voting ba is indeed efficient, effective, convenient sa ato ang mga voting populace. Sugdan kini sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto. Pagpangandam na kini sa Comelec sa mall voting alang sa barangay ug SK election sa Oktubre 30. Kini mga identified nga mga malls mga mukandatag simulation, so there are malls nga dili walay simulation, but then this coming October 30, 2023 naa sila mall voting. So if this will be successful, Ma'am Tanano, this coming October 30, 2023, by 2025 national local election, so we're speaking nationally, appeal na po ni siyang gitawag natong mall voting. Si Mamalinta, kinsa mausab ang election officer sa Carcar City ni Butyag nga nagpaygayon na usab sila sa dakadiyang forum alang sa barangay ug SK election. Samtang sa Dakbayan sa Talisay, giandam na sa Comelec ang talaan sa mga botante sa barangay ug SK election. Natapos na usab sa Comelec Talisay ang pag-ocular inspection sa mga voting center. Nangayon na usab ang Talisay City Comelec ngadto sa DepEd sa listahan sa mga magtutudlo nga molangkob sa 1,236 ka mga magtutudlo alang sa election board. 412 kanila magsilbing chairman, 412 usab ka mga poll clerk, samtang 412 ka mga third member. Samtang gipaybaw usab sa principal sa San Isidro Elementary School nga aduna gyud sila mga magtutudlo nga dili mo serbisyo. Dili tanan makaserve ang tanan, ma'am, kay naaman sila mga mo kandidato bitaw. Sa mga paryente. Mga paryente. Kuwang mi og tulo ka 7 ka chairman og 3 ka poll clerks. Karon I conducted a meeting yesterday so that I can pull out the poll teacher nga mga poll clerk akong gihimong chairman. Usa kini sa gipangitano sab og baagi sa Talisay City Comelec. Isa sa atong qualification no sa mga electoral board member kana yung registered voter sa Talisay. O kung ganahan gyapon sila mo serve, pwede man nato sila i-assign og lain na barangay which is wala sila parente didto. Pwede ra gid kaayo. Lain-laing option nga gitan-aw sa Comelec mao ang pagdawat sa mga magtutudlo nga gikan sa private school kun wa naging makuha nga mga magtutudlo nga gikan sa pampublikong eskwelahan. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.